Miduaw dinhi sa Sugbo si kanhi senador Bongbong Marcos ug usa sa iyang gihapit mao si Gobernador Gwen Garcia sa iyang buhatan sa Kapitolyo. Ato sa iyang pagbisita dinhi sa Sugbo, mihapit sa buhatan ni Gobernador Gwen Garcia si kanhi senador ug karon presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. niadtong Oktubre 22. Atol sa iyang pagbisita, gidayeg ni Marcos ang mga laka nga gibuhat sa Sugbo sa pagpakigbatok niini kontra sa COVID-19. Matod ni Marcos, nang hinaot siya sa suporta sa Sugbo sa iyang pagdagan isip presidente. Cebu is very much a leader in terms of opinion generation in this part of the country. In fact, it's second only perhaps to Manila for the rest of the Philippines. So yes, it's extremely important endorsement, but that's not what we really talked about. Because there's still time. I know that everybody's waiting for at least November 15 when the list of candidates is final. Usa-usab sa ilang mga nahisgutan ni Garcia ang iyang mga plano kung gani siya ang makalingkod isip Pangulo. Matod niya, usa sa iyang mga tutukan mao ang pagbangon sa ekonomiya ug labaw nga makabenipisyo niini mao ang Sugbo nga usa ka urban hub. Dugang pa niya nga daan nang adunay mga kahanas sa entrepreneurship ang mga Sugboanon nga mahimong i-develop o gamiton pagbangon sa ekonomiya gikan sa mga kadaot tungod niining pandemya. Cebu is still the economic center of the Visayas. So we must continue to develop that. What I have been preoccupied with in the last few months is trying to find the way through for the Philippines through COVID, after COVID, and the recovery of the economy. So Cebu being so prominent will certainly be a major part of that. So we will continue to develop Cebu with infrastructure development, and of course I think Cebu is ripe. Ang mga Cebuano have this very strong entrepreneurial spirit that we can take advantage of in making better deals with public-private sector, public-private sector sharing. If you would recall, I think it was in my third term, we have a sisterhood agreement with the province of Ilocos Norte. In fact, I visited Ilocos Norte, I think twice. The governor then was Governor Marcos. And so he also asked permission if he may go around Cebu, and of course I said yes. How could I say no? Cebu and Ilocos are sister provinces. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.